Gidagsa sa katawhan sa Jensan ang Barangay Bula aron makiprititit Viva Pit Senior atol sa tinuig nga kapistahan ni Senior Santo Niño di Bula ingon man ang kasaulugan sa Isda-Isdaan Festival. Ayha pa man ang formal nga pagsugod, nagpahigayon na og fun run ingon man parada sa imahe ni nakalabang semana kung diin gilibot suroy kini sa balay-balay sa tibuok barangay. Samtang karong adlaw mahitabo ang 11 kamisa sa simbahan nga nagsugod kagabi. Mahuman kini alas 4:30 sa kadlawon, dayon sugdan ang parada aron ipahigayon ang fluvial parade. Ilibot ang imahe sa tibuok Sarangani Bay, dayon ibalik sa simbahan. Sa udto hangtod hapon, ipahigayon ang pagsayaw-sayaw sa simbahan. Dala sa mga deboto ang ilang kaugalingong imahe. Samtang sa Bula Gym, ipahigayon ang street dancing o sinulog queen alang sa Isda-Isdaan Festival. Nanigurado usab ang mga kapulisan ingon man force multiplier sa ipatuman nga security measures ug traffic management aron magpabiling hapsay og luwas ang kapistahan. Usa lamang ang entrance kanahimutang duol sa round ball sa public market. Samtang ang ubang dalan pasulod sa barangay ang isarado o gamiton isip exit point. Ang nahiskutang kapistahan gikonsidera nga pinakadako nga fiesta sa dakbayan. Sinulog, syagit og kusog. Mga katropa, sa atong pangadlaw-adlaw, kinahanglan makaangkon kita og ligon nga immune system. Magsaton plus gold na adlaw-adlaw. Alang sa nakayusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario, XFM News.